kini atong latest weather update Monday, June 21, 2021. Ang low pressure area na atong gimonitor nakagawas na sa atong Philippine Area of Responsibility samtang kining habagat or southwest monsoon ang padayon nakaapekto sa may Luzon area. Ang tibuok sa Central Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu ug diri sa may eastern part of Visayas makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang ang kasadpambahin sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ato mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories kasama na ang rainfall advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha ato mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.